kaayo sa mga taga-paminaw diha. Atong pangutanon ang baraha ug unsay tan-aw nila sa imuha karon. Unsay tan-aw nila sa imuha karon. Unsay tan-aw sa mga tawo nimuha sa imuha karon. Ang tan-aw nila sa imuha nga bright kaayo ka. Capricorn energy man ni. Unya hardworking. Unya hilig kag libro. Nag-learn jud ka, high study siguro ka. Kanang arang ka clever kaayo nimo. Unya naa kay mga energy nga ma-detect nimo ang matawo nga dili maayo og intention sa imuha. Unsay tan-aw sa imuha karon nga creative kaayo ka. Arang yun nimo ka creative. Daghang kaayo ka og talento ba nga makatabang jud sa imuha, sa imong panginabuhi o sa imong tuon. Tan-aw sa imuha nga arang gyud nimo ka kanang dili ka muundang nga kanang continue ra gud ka sa imong mga pagtuon. Mao na tan-aw sa imuha kanang proud sila sa imuha. Unsay tan-aw nila sa imuha na magpadayon ka sa imong journey gyud. Tan-awa nga mag-seeking treasure jud ka. Mao nay tan-aw sa imuha nga magpadayon ka sa imong journey kay naa kay nay nagahuwat nimo nga treasure. Mao nay tan-aw sa mga tawo sa imuha nga kuang kaayo ka kanang dili jud ka mo undang. Continue ra jud ka. Walay sagabal nga mag-support sila nimo. Nya support sa mga imong mga achievements sa kinabuhi. Nga maayo ka nga estudyante